Gikan sa Barangay Padaitan, Paquibato District, Davao City. Midayo sa dakbayan sa Davao ang usa ka Evelyn Umanan Maban, 46 anyos. Kauban ang usa ka balai niini. Kiniara mangayo og burial assistance alang sa anak niya nga namatay tungod sa komplikasyon sa pagpanganak. Sumala pa niini nga alas 5 sa buntag ni atong September 24, 2025. Sila mibiyahe paingon sa syudad sa Davao aron makapangayo og burial assistance ngadto sa lokal nga pagamhanan alang sa anak ka si Grace Maban, kinsa namatay gumikan sa grabing pagdugo sa utok human mga anak ug wala na maluwas. Dugang pa niya nga samtang sila nagproseso sa pagpangayo og ginabang, dinhi na nila nasinati ang kakulang sa pamiliti kun asa pati sa ilang pagkaon gipasagdan na lamang o giagwanta o gipaagi na lang sa pag-inom og tubig aron dili mabati ang kagutom. Hinungdan nga sa ilang pagdangop sa Brigada Davao, sila daling gihatagan og pagtagad, pinaagi sa pag-uban nga sila makakaon og saktong pagkaon ug dayon gihatagan og gamayng pamiliti aron sila makauli. Salamat po sa tigpaminaw, tungang pagipakaon paminila, tagaan paminila og pasahe. Daghan kaayon ninyong salamat sa mga tigpaminaw sa taga-brigada. Daghan kaayong salamat sa inyong suporta kanon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang One Tahanan, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.